May adlaw nga Sabado, mga higala. Aniya na sab ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ang DSWD ug DTI mihatag og cash assistance alang sa mga micro rice retailers didto sa Negros Oriental. Gipang-apod-apod na sa DSWD kauban ang DTI ang 15,000 pesos na ayudang gisaad sa gobyerno alang sa mga micro rice retailers sa Negros Oriental. Niabot sa 63 ka rice retailers ang nalista sa DTI na mooy nakadawat sa hinabang gikan sa gobyerno. Mao kini sila ang mga retailer na naapektaran sa EO39 ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na nagpatuman sa 41 pesos na presyo kada kilo sa regular milled rice ug 45 pesos na presyo kada kilo sa well-milled rice sa merkado. Gitagaan sila og ayuda aron makabawi sila sa ilang alkansi. Ang DTI ang nipili sa mga benepisyaryo pinaagi sa ilang monitoring o profiling sa pagsugod sa pagpatuman sa EO39 kaniadtong September 5. Ang DSWD ang ahensyang gitugyan sa pagpanghatag og ayuda gikan sa pondo sa ilang Sustainable Livelihood Program Economic Relief Subsidy. Ita ang pinakadaghan sa kinatibukan sa Region 7 nga naka-comply. I think it comes from within nga ang mga taga-Negros galing mo tuong. A total of 945,000 gold. Ang total of assistance ay ihatag nato. This is a whole of government approach. Gitabangan yun niya sa gobyerno para may relief ang atong mga retailers. Pagkabalot nga na-asulay na incur ng mga losses. Ang mga nakadawat sa ayuda ni pasalamat sa gobyerno sa pagtabangpod sa ilaha. Magpasalamat kami ng dako sa mga nadawat na assistance from President Marcos. Gamay na siya sa negosyo pero marul naman siya. Balik-balik lang rapag paldiyak. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas. Mga kalihukan alang sa 51st araw ng bayan ng Siquijor opening gidagsa sa mga Siquijodnon ug turista. Nagdayang-dayan sa kadalanan sa lungsod sa Siquijor ang mga Siquijodnon isip kasaulogan sa 51 katuig nga anibersaryo sa nasangpit nga lungsod gikan sa opisyal nga pagproklamar niini isip sentrong lungsod sa probinsya sa Siquijor kaniadtong 1972. Kahuman sa parada, gisundan dayon kini sa seremonya sa Agri-Trade Fair diin sari-saring mga prutas ug utanon ang gibalandra ug mapalit sa pangmasang presyo. Naghinam-hinam usab ang mga katawhan nga masaksihan ang blessing and launching sa pinakaunang fountain sa probinsya sa Siquijor, ang mabulokon nga Siquijor Dancing Fountain na nagdugang sa kaanyag sa Siquijor Baywalk o giilang Siquijor Boulevard nga gikahimut-an pag-ayos sa mga katawhan. Giuluhan samahan sa lungsod, Mayor Richard C. Quezon, ang mga seremonya sa 51st araw ng bayan ng Siquijor, kauban sa Vice Governor Meling Quezon o guban pang mga opisyalis sa gobyerno. Because need Siquijor a happy, a peaceful place to live in that you're coming to because no other people will love Siquijor except ourselves. Atong lungsod, atong panggaon, alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marfil Faith Hammond. Ang Department of Tourism nipahigayon sa 11 Philippine Tourism Dive Dialogue. Ang Department of Tourism ug Office of Public Affairs and Advocacy mipahigayon sa 11 Philippine Tourism Dive Dialogue kung diin ang opening ceremony gipahigayon niadtong Setyembre 14 sa Cebu City ug gipanguluhan ni DOT Secretary Cristina Frasco. Ang Philippine Tourism Dive Dialogue usa ka panagtapok sa mga stakeholders gikan sa public ug private sectors nga magtubag sa mga importanteng concerns kabahin sa diving industry. Ang kalihukan naglakip og mga panel discussions nga nagtubag sa mga kritikal nga tema sama sa marine environmental protection and conservation, diversification sa mga produkto sa dive niche, kini usab mutuki sa mga estratehiya alang sa internasyonal ug lokal nga mga kampanya pag-promote sa Philippine diving, mga diskusyon sa safety and standards ug accreditation sa mga tourism-related establishments alang sa scuba diving. Sa iyang mensahe, gihatagan o gibug-aton ni DOT Secretary Cristina Frasco ang kolaborasyon ug panaghiusa nga adunay importante nga papel alang sa inklusibo nga kadilingban
nga gilantaw sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mapasigarbuhon usab niyang gipakita ang World Travel Awards winning trophy nga iyang gipasidungog sa iniusang pagpaningkamot sa mga nagkalain-laing mga tourism stakeholders sa nasud. I would like to dedicate this award for the Philippines as Asia's leading dive destination to all of our dive tourism stakeholders who are present here today and those who could make it. All of you are the reason why the Philippines is Asia's leading dive destination, and we vie to defend our title as the world's leading dive destination. Isip kabahin usab sa maong kalihukan, gipahigayon niadtong Setyembre 15 ang clean-up activities dito sa Mactan Newtown Beach, Mactan, Lapu-Lapu City, nga gitambungan nila ni Secretary Frasco, Lapu-Lapu City Mayor Jonard Chan o Congresswoman Cindy King Chan. Tanod drill gipahigayon didto sa Trinidad, Bohol. Naila na ba nimo ang ngalan sa tanan ng mga barangay tanod sa inyo? Kasagaran ng pagpili sa tanod, depende rin din taon sa kang kapitan nga si Mood. Sila ang magirubing sa mga kadalanan, maggukod sa mga kawatan, magbantay sa kalinaw ug hapsay, ug ang unang emergency responder sa barangay. Kung may sunog, ang tanod halos mo na isugnod. Kung may disco, ang tanod ang ibala didto. Kung may away, ang tanod usab ang tahugon kanunay. Sa laktod nga pagkasulti, ang barangay tanod may hatsoy permi. Pila na pagkatanod ang nasuntukan sa ilang pagpatunga sa away, kaysa pagkatanod wala sila mailhan. Pila na'y nabunalan sa karambola. Ang tanod din taon bunog kay naapil sa pagpangulata. Dinhi sa Trinidad Bohol, ang tanod nga saliganan gipasundayeg sa katawhan. Sa Matag Foundation Day sa lungsod, manggimartsa ang mga naka-uniforme nga tanod. Ordinansa na dinhi ang pagpaila sa mga tanod ug ang pagpasundayeg sa ilang katakos nga sa command mosunod. Agi og pag-agat nga maghago sa pagbantay sa kalinaw kahapsay. Gihatagan sila honorarium sa lungsod ug uniforme sa barangay. Aron sigurado gyud nga mailhan ang mga tanod nga kadangpan sa panahon sa kalisod. Matag Foundation Day ang mga tanod ang magmartsa-martsa sa plaza. Tanod drill og demonstration pagkupot sa arnis, aron bisag way armas nga gihuptan ang may kutsilyo dali ra nilang kadisarmahan. Gikan sa Trinidad Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. O mga higala, 100 days na lang, Pasko na. Merry Christmas. Ako si Rob Cabardo, umag-uban na punta, sunod simana.